Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta? Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo po sa kanagat sa kahanginan. Kasamang Rufil Fernandez Banyok. May pa dayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mga higala nga Lunes. O gani anata mahigala pitsa 14 na. Buwan sa Hulyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gihapon mga higala sa atong pag-uban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to mais gutanan karon nga buntaga mga kaigsunan. Kapin sa 80 ka domestic ug international flights ang nakansilar o kaha nalangan tungod sa gihimo nga pag-repair sa main runway sa Mactan, Cebu International Airport niadtong Sabado. Straight to the point. Gikinahanglan ang dinali ang pag-repair tungod sa katipak matod pa sa asfalto sa runway nga delikado sa mga eroplano. Straight to the point. Ato nagpagtagad do butaga mga kagilaan kay ang DOTR may mo imbestigar kung nganong naguba dayon ang asfalto sa runway human kini giayo niadtong 2018 o giayo sab natong 2020. Straight to the point. Ato nagpagtagad do butaga sa atong uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin usa ang patay samtang tulo ang na-rescue human sila na stranded. Samtang nag-trekking og galit nga nisaka ang tubig. Sus Ginoo ko. Sa may Budlaan Falls, bukilang bahin sa Dakbayan sa Subo. Straight to the Pero point. mamao man ni inday kinato sa Carmen nga hitabo day. Katutuang nangaligo no, nya kalit bulog ang uwan dito sa bukid. Kalit mahigalang ni taas ang tubig mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Uyawa din ning kalakiha mga higala. Nakanta ni pagtagad do butaga sa panuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Doon na point. nakabsan sa kinabuhi. Kalimang ka namang bulog galit ng tubig mga higala, ngilngigaw eh. Ating pagtagad lumutagas sa manuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin pagkolekta og bayranan sa premium nga comfort rooms sa Cebu South Bus ug North Bus Terminal, di man ta makaingog premium oroy kay may libre. Ang pagkolekta ni ini magpadayon gihapon. Bisan og dunay nay kamanduan si Governor Pam Baricuatro nga pahunungon na kini. Straight to the point. Kay ang kontraktor nga si Mr. Lu ang gikasabot ni Gobernador Gwendolyn Garcia dili gyud mohunong sa pagkolekta. Kay matod pa niya duna sila'y kontrata ni Gwen. Ato lang ni agi katawa ha. Mr. Lu Philippines di mohunong kay duna kuno sila'y gipirmahan ni Gwen Garcia. Pabuntaga, tagantanig pagtagad mga kaigsunan. Ang maong kontrata nilang gipirmahan ni Gwen 2028 pa mahuman. Straight to the point. Unya, pwede pa renewable pa. Iagit ni katawa mga sukitig paminaw. Ako yawa no, o makabalik si Gwen 2028, ipadayo na po, i-renew na po ang kontrata. Atong paestudyuhan og maayo sa mga abogado ni Governor Pam Baricuatro i-point out din ha nga kining maong kontrata contrary to law kini. Straight to the point. Liman ka mahigala ka unsa ka salbahes nga klase sa kontrata. Pabayron mahigala ang muwiwi, mupupo diha sa South Bus Terminal o North Bus Terminal. Unya karon nga di na siya'y gobernador si Gwen Garcia, ang iyang gikasabot nga si Mr. Law Philippines. Matod pa ipadayon gihapon kay namas lagi pirmahan ni Gwen. 2028 pa mahuman ang kontrata nga gipirmahan nining Mr. Law Philippines ug ni Gwen Garcia. Kato nagpagtagad lumutaga mga kaigalan sa uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Busa point. ang katawhan sa probinsya kabantay mo hantod ron. Bisag nimando na si Pam Baricuatro nga hunungo na ang bayad sa wiwi ug pupo. Napadayon gihapon hantod ron. Ipasusi na to na. Nganong napadayon kay ni insister mga higala ang tigkolekta sa CR
nga naslay gipirmahan ni Gwen ug kutob pa sa 2028 mahuman. Straight to the point. Ato i-point out sa iyang mga abogado kini contrary to law. Ikaduha, anjo nga higala nga usa ka dakong disadvantageous in the part sa gobyerno. Kining maong kontrata kay nakahibaw ba mog pilay bahin? Pilay bahin mahigala sa probinsya o kini ni ang kontraktor nga Mr. Law Philippines? Kay ba mo pilay bahin? Ating sigutan ngon tataod ha, di ba? Panggunit mo sa mga lingkuranan kay porbida ba si matagak ka? Ang bahin kana sa probinsya nga naplastada. Ang tao magduda hindi kay pila kay bahin ini nga wa maplastar. Kinsang tawhan na mo sugot mo ning bahin, mao lang ni bahin. Normal ka, tinuod lang gyud ka nga kwan. Sugot ka nang mo'y bahin sa probinsya. Karon buntaga tagaan ta nigpagtagad. Wa naman ta kay kumuhisgot ni Gwen pero karon mabalikan ta gyud ni. Sa atong pagbanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kadto point. si Gwen Garcia may pagkasalbahis nga iya kining gihimo mga kagilaan ang mga pobre, nga mogamit sa terminal, kuliktahan pa gyud og magwiwi og magpupo pabayron pa gyud. Karon nga wa na siya ang iya mga higalang hinanib, ang iyang hinanib nga mao mga higala iyang gikapirma sa kontrata mo insister pa gyud nga dili sa muundang pagkolekta kay matud pa na aslay gipirmahan ni Gwen Garcia. Karon butaga tagan tanig pagtagad sa batuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin sa kauluhan mahigala ang Philippine Coast Guard ni klaro nga dili planted ang nakuha nilang mga 5 kasako matud pa nga mga gikan sa Taal Lake nga gituang dunay sulod nga mga bukog. Matud pa sa Coast Guard, lehitimo ang ilang search and retrieval operations og matagsawom nila sa lake, kinabuhi usab nila ang ilang gisugal. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, ato sa hatagag pagtagad mga kaigsunan kay ni Anaman, usa ka Filipina caregiver dito sa Israel nga naangol sa missile attack sa Iran. Sus Ginoo ko, nakabsan gyud sa iyang kinabuhi human sa pipila ka semana nga kritikal ang iyang kahimtang dito sa Tambalanan. Straight to the Og point. sa laing balita pa gyud mga sukit tigpaminaw ni Ana. Ang primero nga agi butyag lamang mga kaigalaan nga kuan. Kini ni ang daw sama sa chismis lamang. Kadto ang mga report nga dunay namatay mahigala, ang namatyan adto ang executive sa Rustans dito sa Amerika, dunay namatay gumikan sa drugs. Mura lang tog fake news mga kaigalaan pagsugod. Unya, kini ni ang unsang hitabo mahigala, kita mismo sa DYHP kung nakasubay mo. Wa man gyud ko mosakay anang issue ha mga kaigalaan kay sa ako nang giingon ang ato din sa DYHP di man gani paukyab ning ato lang. Kinahanglan nga duna mahigalay ebidensya, dunay klaro tang basis una ta mahigala mo take up sa issue. Straight to the Di ko point. gusto mo dag issues kanginan nga labihan ka hilaw pa kaayo unya way clarix. Nya mo klaro-klaro na gani, nga doon na mga ebidensya kanang panahon na atong dadon sa kanginan. Batwa pa gani ebidensya di ta. Kay tinuod man ta nga media, broadcast industry ni ato mga higala nga DYHP, RMN Cebu ug IFM, ato gi-maintain ang atong credibility. Dili ta mga higala di man ta prihaan ang uban nga kanabang sa internet lang ba kanang social media lang gyud gisaligan ngayon ana kay dili man sa covered mahigala sa kapisanan ng mga broadcaster na Pilipinas sa KBP code. Straight to the So point. mo na nga sigdi na sa lapod no kanang uban nga labi sa unsa dadon sa kanginan okay na. Besan pag mga issues na personalan dadon mga higalang ano man tungod kay social media ramang gud ang uban. So nauso na mga social media mo na inana. So kami wa mi mosunod mga higala. Ako agi ko mo sakay anang isyuha mga kaigalaan nga namatay ko no tong tag-iya sa Rustans dito mahigala sa Amerika tungod sa drugs. Kauban ko no mahigalang first lady atong panahona buwan sa Marso to mga kaigalaan. Ang uban mingon fake news na. Karon ni ana may pamahayag. Gikan sa Amerika mismo. Dunay examination nga gipahigayon dito. Og unya ni sulti na ang findings mga sukin tigpaminaw nga kinini ang namatyan gyud niadtong tag-iya sa Rustans. Nga kauban sa delegasyon nila ni First Lady Lisa Marcos dito sa Amerika. Ang namatyan gayod ang paggamit mahigala ng overdose ni ining cocaine. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad dumutaga kay kinini ang dako maning butanga. Kung naunsa ning kalakiha mga sukin tigpaminaw.
Straight to the point. Kini uban pang mga isgutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP #1. Kani ato o karon, DYHP lagi haron. Kay Diyos o ang natawan, maui akong gialagaan. Sa kalingawan mga drama o balita, ang DYHP na una permi. Sa prinsipyo komentaryo, wala panigigan, patas lang na pagserbisyo. O DYHP, sa estudo sa daya sa inyong mga radyo. Nagulas mga balita, numero 1 sa Lagana, ang DYHP na, kanulitas sa ligang ka, naulang ka, DYHP na, kasama. Laylayon ka, awitan ka, ang DYHP. Straight to the point.